Mayong gabi guys, welcome to my channel. Kuan, magluto tag hipon guys. Kuan, hipon with pork sa matalong. Okay. Kuanan guys. Tungod kay kuan man, mantay mantika, arato ning ano, tambok na guys. Nag-crisis man ta. Okay. Tambok na guys itong pagpagilisan sa para ini guys, hipon with pork sa matalong. Batong guys. Kaya mantay mantika. Dapat guys, yung pamantika kay kuan lang. Pamantika. Okay. Mikahuman guys. On. Tungod sa may mantika, so ano, tambok ang ayusin guys para magkuhan sila ba mas lamig magkuhan. Itong pagkuhanin lang kuhan para may mantika guys. Ni pangalan nga po ang guys kuan hipon with pork sa matalong. Okay guys, makita na itong isunod ako guys. Okay guys, yan kuan. Magsabaw na naman ito guys. Kasi ito ang sabaw. Sinod guys, wala itong ahos. Ano guys, ahos. Guys, alam mo mag-usabi lang ulit guys, sila mo ulit ang magsabok o nalawang pork with udong. Mas malo na lang guys. Naman yung pork sabaw. Okay. Naglibog mo ko guys.
udong with pork. Ito lang. Amo ni udong guys. Udong ako sa guaning kan. Ang gitahilisan nga ba? Okay guys, ito na yung pangatay para mas mula na i-taste.